sugdan sa bonggang production number nga fire dance sa grupong D7101 Community ang tinuig nga Get Groove and Move Hip Hop Dance Competition sa Dapitan City. Pakitang gilas matag grupo sa ilang mga dance moves sama sa breakdance, running man, Humpty Hump, rooftop, crisscross, reject, butterfly ug uban pang mga hip hop moves. Dunay grupo nga nagpalahi sa ilang musikang gigamit kay mas gipili nila ang slow-mo music kesa sa upbeat. Matag lisod ug unique nga mga dance moves. Dibong moabiba ang mga mananaway. Sama na lang ni Nori Jean nga enjoy sa paglantaw sa sayaw sa mga nagkalaing-laing grupo. X-style ata ma'am kay ragkon bitaw ka na ang ilang sinayawan kay dili bitaw pareha sa murag dili kay siya common sa kanang sa uban na contestant bitaw dayon murag kuan kuan jud mo ang message sa ilang sayaw. Hindi lang sayaw na kuan na istorya hindi kayo. Siyempre pa, nag-perform sab ang sikat nga grupong XB Jensen nga mga hurado sa kompetisyon. Kampiyon ang grupong Special Delivery sa Dipolog City. Laing grupo pa sa Dipolog ang Recussion Dance Crew ang nakakuha sa ikaduhang pwesto. Ikatulong pwesto ang nakuha sa grupong OKM nga gikan Oroquieta City. Exile Brothers sa Dapitan City ang naa sa ikaupat nga pwesto. Mentras ikalimang pwesto ang napunta sa grupong Slim Shadow nga gikan pa sa Bai City sa Negros Oriental. Gihimo ang kompetisyon isipaagi sa paglikay sa kabataan sa daotang bisyo. Dai Negestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.